Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang pagtuo nga wa mulubad. Ang pagtuo ni kisatoy nga natong tulo. Sidrak, isa. Ang nakamemorize, pwede na mong mga matay. Si Sadrak, si Mesak, o si Abednego. Mga kauban ni sila ni Daniel. Upat man ni sila kabuok na nabihag. O niya napilian sila nga himuon nga mga alagad sa hari. Upat gikan sa mga binihag. Upat ang nada pagpaalagad sa hari. O niya, kay mualagad mas hari, musimba sad sila sa gisimba sa hari. Unya kay ang gisimba sa hari kay Dios man. Niya silang upat, si Daniel, kani Sadrak, Mesak ug Abednego, di man musimba. Ang kaning tulo mo giuna og kuan hulga nga kun di gani mo musimba, ihug mo namo anang hudno nga nagdilaab. Bang kayo ba? Murag impierno. Dako kayong hudno. Og kamo pa'y giingnan ato nga simba mo aning akong Dios og di mo musimba, ihug mo na mo anang hudno. Saman, musimba mo, muhapa mo inig tingog atong trompetag mga budyong. Nya na galibot na ang mga sundao ba? Galibot na. Nya gi obserbahan mo, upat mo o tulo mo kabuok. Duha ka lektor o usa ka sakristan. Anya ingnon dayon. Sige. Simba mo ha aning among Dios. Di gay mo musimba, ihug mo na mo aning hudno, dana gadilaab ng hudno. Dayon saman. Muhapa o mupariha ani nga gisulti ni Sadrak o Mesak ug Abednego. Oy, kita dali kay tayo. Gamay lang testing sa atong pagtuo. Ana dayon, kiling dayon. Pero si Sadrak, Mesak ug Abednego, wa pa gani matao si Kristo ato. Wa pa'y Kristong na tao. Pero unsa ilang gisulti, mahal nga hari, di na kinahanglang motubag minimo. Kung luwason mi si Ginoo, luwason mi niya. Pero kung dili niya pagbuot nga maluwas mi anang hudno, masunog ra gid mi diha. Pero di gid mi mosimba sa imong Dios. Kani nga maong tubag, mao ni tinuod nga Katoliko. Kay kita gud usahay, dahil man tagingon, Ginoo in taon ayuha taong ko sa akong sakit. Unyag di kaayuhon. Saman, mudayeg pa kas Ginoo. Imbis hinuong maayo ka, ning grabe na noon ang imong sakit. Imbis nga giampo nimo nga ang imong mama maayos COVID, kay napasitive, naapil na noong imong mga igsuon og ka-COVID. Nya namatay pag imong mama. Ang saman, musimba pa kas Ginoo, nya sige kang simba dinhi, hatag pa kag donasyon sa Prudence and Healing. Nya nangamatay na noong imong giampo. Ang saman, musimba pa ka. Nya tuay imong silingan nga nisimba dito atong diwata, naghala dito atong diwata, nangaayo tanan. Luwas pag yun. Ben, asa man ka mo balik og simba ron? Uy, tubag. Oy, gatutok-tutok lamo nako usahay kuan kay ta oy. Habi tay nagkuan kanibang gadaba o kanibang asin o tulo ka galon nga tubig. Siguro mga usa kilong asin siguro to, giduha duha ka tagtunga. Nako unsaon maninimo nga puti man ning daghana baguod man gyud silagda. Amo ning pabindisyonan pader. Nako ngano man bisa daghan mo gud mahibudngan sa balay.
Nga inigsablig na mog asin mawa man pader. Nako mao ba? Ni siya hasta sa kaning tubig amo sa ning iyana ingon sa tong usang kuyog in siya ako bitaw pader kanang maglabad akong kaning asin nga binditado ako ra man kanon mawa dayon kan pader akong labads nya do na say usan ingon sa siya nindot mangugay ni pader kay kaning asina gikan kini dito gawa sa dito gid ba sa to Holyland ba to gikan laig color nga pagkaasin sad murag may pagkapuahon nya ingon din siya nga kani pader daghan kayong na-convert ani basta mablisingan o kisa may imong gusto i-convert din siya ang akong banang nangabit pader akong sagulan ang iyang kape ani o kanang iyang pagkaon akong sagulag jutay aron magampo ko nga musod ngadto ang panalangin sa Ginoo niya biyaan na niya iyang kabit niya ako dahil silang giingnan kamo ba inyo naman yung gihimong anting-anting ang asin o ang kaning ni ang holy water na kung ano madi ay kung ang inyong balay na ay daghang mga engkanto na ay daghang white lady di na mo pwedeng masantos kamo kung sa inyong paminaw kana bang daghan kay kagkahibod nga sa balay na ay duwende na ay agta na ay pag maglakaw-lakaw nga itom na pag magsigig syagit-syagit din amo masantos ana ha? Makawagtang na nas imong pagtuos Ginoo? Beko no to ba? Pagkatapaw nimo. Di ba? Na kung anong maglabad ang imong or masakit ka, di na ka masantos ana. Sige, tubag. Ngano man dag mangabit ang imong bana, di na ka masantos kung di gina siya mobiya siyang kabit. Hangtod mga matay mo, di day ka masantos, isip asawa. Muna akong pangutana, kining inyong pagdaan ng asin og holy water, kanang inyong sablig-sablig dito, makapasantos ka na ninyo o makapawagtang na noon sa inyong pagtuos Ginoo, na ilisa na noon sa tuo-tuo. Naikuyaw kayo. Si San Roque, wa man maayo sa iyang sakit. Sige man tatog tabang o mga masakiton, buutan man to kayo, wa man maayos iyang sakit, na santos man. Si Saint Teresa of the Child Jesus, batanon pa to 19 anyos, kamo, ako, mga patyuno na ta, kay 50 na ta kapin. Buutan pagyud kayo nga pagkamadre, 40 pagyud ka aktibo nga muampo, nasakit man og tuberculosis, pagka 19 anyos, 5 katuig niyang inagwanta, wa man maayo, namatay man gid hinoon, pero nasantos man. Si Pedro kalungsod kabatanon, mga 17 anyos, naigo mas bangkaw, wa man usba ang utok atong mubangkaw niya nga kabuutan aning pare guni og buutan nga batanon, gibangkaw man, gipikas pag yung lawas, nasantos man. Wag di gyud pumunto. Si Lorenzo Ruiz gitorture man tog maayo, nagampo man sa to siya nga mga convert kay mao may ilang tuyo nga ma-convert tong mga tao sa Japan pag-adto nila, imbis ma-convert gitorture naman noon sila hangtod mamatay, nasantos man gyapon. Nakaron unsa man di atong tumong nga matipon tas Ginoo didto sa langit o anhel lang kita sa kalibutan, mo nay punto ni Kristo dire. Nagtuo mo ni Abraham, ni angkon mo nga anak mong Abraham, nganong gusto man ko ninyong patyon, nga niya naman ko misulti kaninyo, unsay gipasulti sa atong amahan. Na siya. Usahay kita ba, dali kitang maigo sa kaning gitawag og kahadlok. Nya ang kahadlok mga igsoon, babagnis pagtuo. Muna ang kamatuuran, mupagawas nato gikan sa kahadlok. Matod pa ni Kristo, ang tanang nakasala ulipon sa sala. Ug unsa may gigamit sa sala pag ulipon nato, kana yung kahadlok. Kapila nako dinhi daghan kay mangumpisal nako, padre nagpuyo-puyo koron na ami 4 ka anak. Nako yang anong nangumpisal man ka? Ako ang magod padre dugay na kay kung wa ka kumpisal. Nako ngano man sang puyo-puyo masad mo? Di pa magod mi ready pader wa pagyud bi kwarta. Nako ngano man dag magbuwag usa mog puyo insa adi Pedro 4 ka buk among anak.
Di pwede. Di kuno pwede. Nako di pwedeng mamatay ng imong puyo-puyo karong gabi eh. So ayaw sad padiroy simba ko taon simba ko. Bitaw no, katawanan kayo. Nako pakasal na lang mo, di pa sa kuno sila ready. Nya magbuwag, dili sad pwedeng magbuwag. Mga buangon tang dagko, nya mangumpisal, haron kunuhay malimpyo siya. Nako nahibaw baka nga ang kumpisal mura kanig ng laba og bulingon nga panapton, imong bulingon nga sinina, ighuman imong kumpisal sama sa imo sang humag panglaba, malimpyo ng imong sinina nga gilabhan. Unya inig kalimpyo na, asa man nimo siya ibutang adto sa hugaw kayo nga planggana, adto sa daghan king abog nga parador, o ibutang nimo limpyong lugar. Ingon siya sa limpyo pader, nako kamo mo kang manglaba. Nya karon ako kadinhing tagaag absolusyon, malimpyo na ka. Nya balik ka sad ka didto atong hugaw kay nimong kahimtang sa sala. Nya unsa man na gadua-dua ta? Humol sa lapok, nya gawa sa lapok, ngadtos mama, maligo ako ma, kay daghan kay kog lapok, kung alidong, ligoon din nimo imong anak, imo naging siyang trapuhas to alya, igo kang nakatalikod, ni ambak na sa lapok, anak ngadto. Nya pagkalapok na gyud mayo, di na maklaro ang naong, saka na pod siya nimo, maligo ako ma, kay daghan kay kog lapok, ana, imo na sang ligoon, nya mo ambak na sa ngadtos lapok, ighuman nimo ligo. Unsa may imong itawag sa imong anak? Ha? Liwat nimo. Liwat nimo kay gapuyo-puyo ka. Oy kusion oy, kusion gani mo. Yabag ka giligo ti kang buanga ka diri. Ngano maghugaw-hugaw man ka nang gilimpyuhan naman ti ka. Og mausad na ang kagawasan nga gusto ni Kristo. Ang kamatuoran atong puy-an. Kamatuoran nga kitang tanan mga matay. Nya inig human atong kamatay na ay hukom ang Ginoo, maimpierno bata or malangit. Mas importante ang hukom sa Ginoo nga atong pangandaman kay ngano man ang kamatayon moabot man na nato whether we like it or not. Wagi siguro karon kamong nanimba dinhi usa ninyo hayao na karong gabi eh. Way siguro sad mag-una sad ning gawali. Pero ang dili nato pwedeng i-overlook ang kadtong pwedeng malikayan. Unsa may pwedeng malikayan? Ang impierno. Pero kamatayon, di ta kalikayoy. Pero ang impierno pwedeng malikayan. Nya unsa man paglikay sa impierno, mosunod ra gid tag unsay gisultis Ginoo. Ay napagsigig reklamo diha. Ano ba unsay gisultis Ginoo ba? Atong sundon. Nya sa may giingon sa Ginoo, tuo mo nako, tuo mo sa amahan. Yan, ingon man ang amahan, higugmaa ang imong isig katao sama sa akong paghigugma nimo. O, imo rin na higugmaon. Ikakita ni mong adik, moingon sa kani, gihigugma masad ginis Ginoo. Ako sa ning higugmaon. Na bad trip ang adik, giluo ka, hiktan kag kurinti diri, o gibitay kas inyong balay o gikuha ang tanan nimong butang. Unsa man na? Makapaimpierno na nimo o dili? Inyo ng assignment. Sige, manindog na ta.